Papahaba! Sakay, miss! Kagwapa lang ako, mutubag-tubag, jugang bayuta ka, ha? Gusto kagaway! Suko na kayo sa mga ba? Ay, salamat ni motor! Di na jud ko mubaktas, ani! Kapuyog baktas, uy. Ano ni motor? Ay, salamat po sakay ko, bi. Hala! Naang bayot! Sakay, men! Sakay ko, boss! Oh my goodness! Papahaba! Karon ka, di jud ka kasakay ron. Hala, babae mo ni uy. Bye bitaw. Pero tisting hilak ka. Hala, impas jud mo ang drivera ron. Dahil biya kay nagamahan. Boss, ay napasak niyang bayot. Ay, pabuot, boss. Maraw puti ka ron. Mabuot bang ka? Ako nalay pasakya. Di, boy. Di ka plite. Si bayot na lang. Hala, naglalis lagi na sila. Ato na ko, bi. Hala, patay. Isuga na sa bayot, uy. Kung sakay mahitabo ani ron. Hoy! Hoy! Ganang naglalis man mo. Yati, di ko kasakay ba? Tungod di mo. Sala din na nako. Kagwapa na nako, ha? Mutubag-tubag. Jugang bayuta ka, ha? Hala, nag-away na. Patay, jugang bayuta ka. Na-high blood kaya na si Rins. Agtuon, di ka, be? Kapoy ba kong baktasap? Hala, suko na jud kayo. Nadyo yung mga black kaya ni ron. Ayaw po maaway, boss. Wala lang jud mo papalon. Karon kang bayuta ka. Gusto kag-away. Suko na kayo sa mga ba? Ugoy, kasakit. Lagi ate, sobraan. Bali, away sila. Ay, kaaway mo sila. Si Bayot. Uy, gawin ko. Lalo si Angkol. Patay, dagan mo rin. Yawas mo, tao. Mga pasungon kayo. Wapa ko na-stroke Pamunalan yung tamula binalito ko sa ano. Ay.